Usa ka tingog, usa ka katawhan. Cebu Catholic Television Network. Hello Cebu, maayong buntag. Nagsunta ang kahayag nga nagsulid sa matuod, kadagan sa panghitabo. Hello Cebu, maayong buntag Pinoy. Ang katutulungan sa mga katawhan. Hello Cebu, hello Cebu, maayong buntag Pinoy, maayong buntag Pinoy, maayong buntag Pinoy. Hello Cebu, may Buntag Pinoy, adlaw karon nga Martes, Hulyo 13, tuig 2021. Sa katarandan, among hatod ganinyo kini mga balita na ipos sa CCTN, Channel 47 Unit Department, headed by News Manager Kapitan Dennis Tabar. Among ipakita kaninyo kini mga front pages sa mga pamantalang lokal ug nasyonal, umukot to sa kami pipila ka mga balita sa maong mga pamantalaan. Mag-isgot-isgot kami sa mga butang na may labot ang lungsod. Among basahon ang inyong mga text messages ni parakat natin tulumanon. Ang weather report musunod karong taon-taon. Ako si Manny de los Santos Rabacalo, sa Sanandan, gabanatong atong partner, Batag Buntag, Konsihal Maluano Inukando Tabar. Cons, may buntag. May buntag sa itong viewers sa Hello Cebu, may buntag Pinoy. Ato da yung sugdan atong programa, pinaagis pagpadangat sa itong latest weather update. Hikis pag-asa maktan, Sir Jomar Clarino. Good morning. Yes ma'am, good morning sa tanan o sa tanang tig paminaw. Kini atong latest weather update karong adlaw. Ang easterlies or init na hangin gikan sa dagat Pasipiko ang paday nakaapekto sa tibuok sa nasod. Ang tibuok sa Visayas kasama na ang probinsya sa Cebu makasinati ta mga pag-uwan ug kini mga pagpanugdog og kilat tungod kini sa easterlies. Hiningot to na sa kasarangan ng hangin masinati sa tibuok sa Visayas ug ang kadagatan malinawan nito na sa kasarangan ang pagbalod. Ang temperatura sa Cebu 26 to 32 degrees Celsius, natay heat index na maabot sa 38 degrees Celsius. Ikan diri sa Mactan pag-asa Visayas, DOSP Jomar Clarino. Dagang salamat Sir Jomar Clarino, may buntag niyo tanan dinas pag-asa maktan karon arita sa atong front pages sa mga pamantalaang lokal ug nasyonal atong sugdan sa Sunstar Daily. Sa Sunstar Daily, Tri-Cities and Province double-digit COVID cases hikes or COVID case hikes in Cebu. Sa super balita sa Sunstar, usa ka libo og 160 ka armas nasakmit sa usa ka buwan nga kampanya sa PRO7 pangandam sa eleksyon. Sa The Freeman, 62,000 doses arrive as Cebu City opens new COVID vaccination site. Sa Banat News, sa The Freeman, pulis pasuutog body cameras. Matud ni Elizar, proteksyon kini sa pulis. Sa Philippine Daily Inquirer, Duterte urged complete arbitral victory versus China. Sa Philippine Star, 12 senators seek probe on funded troll farms. Sa Manila Bulletin, extended GCQ in NCR or NCR Plus opposed. Ug sa Tempo, obra mula sa basura. Mao katong front pages sa mga pamantalaang lokal ug nasyonal sa atong pagbalik. Ato ipadangat kaninyo mga balita nga nahipos sa atong kaubanan sa CCTN News Department. Please stand by. Hello Cebu, hello Cebu, maayong buntag Pinoy, maayong buntag Pinoy, maayong buntag Pinoy.
Ako si Mr. Rudy Romares, electrical subcontractor ng Maayong building. Ani adto nga wala pa ko mogamit og ko'y sakit akong tuhod, iglakaw na ko, akong mga lutaha, no. Labi na gikan ta sa overtime. Di sa ko ganahan mo kaon, nindot na ang resulta kay karon mo agi ta sa rampa diha, no. Maglakaw ra jud ko. Mga batan-on nga mauwahi na kong lakaw kay kusog na ko mulakaw tungod sa paggamit nako sa koy. So ay mo gamit sa koy kay nindot kay resulta. Daghang kay salamat sa koy herbal capsule. Barato na, epektibo pa. Koy Herbal Capsule. Discover the beauty of the Philippines. With Philippine Airlines, the country's flag carrier. The airline that lets you feel the warmth of the nation. Mabuhay! Ako si Jocelyn Boris, hadihang naka-take na ko sa koy, arang-arang na kong paminaw o niubos na jud ang akong BP. Salamat sa Koy Herbal Capsule. Koy Herbal Capsule. Maayong adlaw kaninyong tanan. Ang atong haring dakbayan sa Sugbo padayong gihasi ni COVID-19. Miabot na og 25,223 ang mga kasong natala sukad sa atong kumbate sa coronavirus sa Marso sa miaging tuig. Dungan sa atong pagbangutan sa 868 nato nga kaigsuunan nga namatay. Nagampo kita nga matapos na kining pandemya. Daghan ka nato ang nawad-an og trabaho ug panginabuhian. Apan taliwala sa mga pagsulay, pinaagi sa pagbulig sa Dios. Mubarog kita isip mga Sugbuanon. Aron malikay kita sa COVID-19, magsulob kita kanunay og face mask. Maghugas sa kamot ug maglagyo aron magpugong sa tinakdanay. Labaw sa tanan, duol kamo sa inyong mga health center o magpalista sa Emergency Operation Center aron makapabakuna. Ayaw pagpili, pagpatarok bisan unsang bakuna alang sa imong proteksyon. Protektahi imong kaugalingon, protektahi imong pamilya, protektahi ang Sugbo. Komprehensibo, eksklusibo, eksklusibo, veterano. Ang Gawad Tanglaw Awardee for Best Anchor of the Year. Ang bonito sa radyo, nasa TV na. Sorry ma'am, na-late ko. Nangita pa mong gugog para internet sa kong anak ma'am. Ay wala na yung problema. Pag CEBU. CEBU, CEBU. For your internet connection. And for the signal of your cable TV. So fast and straight that transmission to your phone. CEBU. CEBU, CEBU. Offers you to have fiber optics. For your viewing experience, perfect and clear so far. So great and affordable for you to enjoy. CEBU Television Network Incorporated offers fiber to the home broadband internet bundled with fiber to the home cable TV connection. CEBU Television Network Incorporated with its operation in Metro Cebu and the whole province of Cebu soon. And affordable for you to enjoy. CEBU. For inquiries, please visit us at www.cinecebu.com. CEBU, connecting communities, creating connectivities. Hello, Cebu. Hello, Cebu.
Balik sa Hello Cebu, Maayong Buntag Pinoy, ug karon sa atong mga balita. Nagunas to mga balita karong buntaga, mga lokal nga opisyal sa dakbayan sa Subo ni hulagway nga manageable pa ang COVID cases sa syudad. Apan, di gihapon ang ngayang mukumpiyansa og ipadayon ang pagtuman sa basic health protocols. Ang kasayuran ihatod ni Decime Padilla. Wala man tuod gisalikway sa mga opisyales sa syudad sa Subo ang posibilidad nga nakasinati kita og third wave sa coronavirus disease kung COVID-2019 infections. Apan sila mitataw nga ang gikinahanglan maong management sa mga kaso. Si Cebu City Councilor Joel Garganera, Deputy Chief Implementer for Interagency Task Force, Emergency Operations Center Cebu City miasoy ang hospital occupancy sa syudad naa na sa 35% ug ubos kini sa 60% threshold base sa July 11, 2021 nga datos. Everything is manageable. At the end of the day, kaning tanan nga nag-positive, ato na siyang extract, na contact trace na ang iyang mga close contacts, and then lockdown na nato, so na-swab na sila. So these are muscle memory to us, no? Na-contain na nato. Nausab kini ang pamahayag ni Dr. Jeffrey Ibones, Officer in Charge sa Cebu City Health Department kinsa mihulagway nga ang pagsaka sa kaso sa Cebu City controllable pa. Ako lang yung ikasulti Sir Alan, no? Nisaka gida gamay, no? From ato ang mga kaso last month niabot na taw mga 20, 30, no? Karon niabot na ta og 3 digit 100, no? I think I'm not the liberty to kuan kung mao na ba ni ang third wave, but atong pangutan ng mga eksperto gyud kung mao na ba ni kay, pero nisaka man tod ta manageable ramang gid ang atong pagsaka. Hopefully lang ang atong mga kaigsoonang Subuanon mo follow lang gid og protocol, labi na pundok-pundok ato gyud taong wag tangon lang sa, no, labi na karon taon ni saka kay nakita namo sa ni daghang magbalibol, ni daghang magbasketball. Nagtuo si Garganera ang anunsyo sa Department of Health Central Visayas labot sa third wave magsilbi nga wake-up call ug dili mo kumpiyansa. Gihimugatan sab sa konsehal nga samtang gibuksan sa Cebu City ang ekonomiya, apan angayan sab nga magmatngon ang mga tawo nga mutuman sa basic health protocols. It could alarm, it could makuryentihan tong uban nga nagpabaya, no? Somehow they take a second look nga oy, naikumpiyansa man day ko, mao dining na ibaw sila nga ang kaso ni Saka, no? And on the other hand side, yes, you know, we do everything na diri sa Cebu City, no? I mean, with the help of the barangay, police, tanan ba? And somehow murag nganong naingani man eh, no? Naingani man eh, no? So one thing for sure in this pandemic, dili kita makasiro sa COVID. Sigunsab ni Garganera nga napahimutang na ang mga interventions aron mapungan ang pagsaka pagyud sa kaso sa COVID-19 sa syudad sa Subo. Decime Padilla, CCTV News. Syudad sa Mandawi, padayong miauhag sa mga Mandawihanon nga magparehistro ug magpabakuna na batok sa COVID-19. Kinihuman nakadawat ang syudad og libuan ka doses sa bakuna nutusab sa nagkataas nga kaso sa COVID-19. Ang kasayuran ihatod ni Mary Rose Sagarino. Dulan 16,000 ka doses sa AstraZeneca vaccines ang nadawat sa syudad sa Mandawi kaganinang buntag. Sigo na Kapitan Ernie Manatad, chairman sa COVID-19 Vaccine Board, nga ang bagong abot nga bakuna alang sa first ug second dosers. Gawas ni ini, nakadawat usab og kapin 7,000 ka doses sa Pfizer vaccine ang dakbayan kagahapon alang sa second dosers. Subay ni ini giawhag sa dakbayan ang publiko, hilabi na ang mga Mandawihanon nga magpabakuna na bato COVID-19 ug magpa-register na. Matod ni Attorney Lizer Malate, pangu sa Emergency Operations Center, nga ngayang magpabakuna na, hilabi na nga nagkataas ang kaso sa COVID-19 aron dili makasinati og severe nga simptomas sa virus. Atong paning atog gyud ning i-take advantage ang priority nga ginhatag sa Metro Cebu sa national nga naagid tay allocation every time na imong abot. So mao na nga hopefully masabtan pod sa atong mga katawhan nga right now, National is giving us the vaccines for free. But if maybe later on, if we reach the target, lain na sad nga LGU ang tagaan. So what if dito pa ka nang interes nga magpabakuna nga wala na noon tay allocation nga gihatag kay human naman ang atong target. Oh. So sa kuan gyud so importante gyud nga as much as we have the vaccines, capable pa atong mga tao,
pabakunan na yun. Ang mga residente mamahimong magpa-register online o sa ilang mga barangay. Mary Rose Sagarino, CCTN News. Subay sa maong balita, ikaunom nga vaccination site sa dakbayan sa Sugbo gibuksan na. Kini aron dili maghuot ang mga tao sa vaccination centers. Ang kasayuran ay hatod ni Decime Padilla. Dili na maghuot sa mga vaccination sites ang mga residente sa syudad sa Sugbo nga gustong magpabakuna kontra coronavirus disease kun COVID-2019. Human nga laing vaccination site na sabang gibuksan ganihang buntag sa Cebu City Government ug mao na kini ang ikaunom nga vaccination center sa syudad sa Sugbo. Ang ikaunom nga vaccination center sa Cebu City Government nahimutang kini sa Ayala Center Cebu sa Cebu Business Park. Mato ni Dr. Jeffrey Ibones, officer in charge sa Cebu City Health Department, ang maakomodar sa maong vaccination site katong mga taong nga apil sa A1, A2, A3 ug A4 ingon man A5 priority subgroup. Apan giklaro ni Dr. Ibones kung pananglitan ang bakuna nga gamiton sa maong nga vaccination site kay Pfizer-BioNTech unya hinatag sa COVAX facility walay labot ang A4 priority subgroup. Nasuta nga 500 ka mga vaccinees ang tinguha nga maakomodar sa bagong vaccination site sa Dakbayan. Nasayran gawa sa University of Cebu Senior High School building sa J. Alcantara Street ug Banilad Campus, Robinson's Galleria, SMC Side City Cebu, NOAA Complex sa South Road Properties ug ning baguhay lang nga Ayala Center Cebu, doon na pay laing mga vaccination site ang andam ug ipaabot nga buksan sa dili madugay. Ang ubang mga vaccination sites nga giandam sa syudad naa sa Barangay Bunbon, Kambinukot, Tap-Tap, Don Bosco, Cebu Institute of Technology University, University of San Jose Recoletos, Country Mall, SM City Cebu ug Ayala Center Block. Gitan-aw sab nila nga magbutang og vaccination site sa University of the Visayas, Land Transportation Office ug Gaysanos South ug uban pa. Daghan importante jud gayon no kay kung in kaso og ang atong vaccination site magamay ra pod maghuot man sad no makita nato ang mga like for example SM kung nakadto mo mag SM nakita gyud nato kung daghan jud kayo ang pasyente mabot gyud tag libo ka pin pero kung in kaso nanatay ma-open nga vaccination site ma-decongest man sila like for example karon na inihangyo namo karon nga yung schedule is MC side pero doon jud kuno kay siya malabang ra ang ilaha dinhi sa Ayala di nihangyo taon siya nga anhilan siya sa Ayala magpabakuna which is parihar man ang atong vaccine nisugot ra sad ta. Sa miaging simana ang Cebu City nakadawat og 9,000 doses sa Sinovac vaccines gikan sa Department of Health Central Visayas. Apan gumikan kay daghan man ang nakaschedule sa ilang second dose sa miaging simana, wala mahurot og gamit ang tanang bakuna og napay nabilin nga 5,000 doses. Apan si Dr. Ibones miingon nga hayan ug mang adlaw na lang sab kini kutob ilabi na karon nga unom naka-vaccination sites ang giablihan. Actually, ang national government ni try gud sila nga mohatag kay we are part of the NCR++ man but mana among gingon jud di man problema jud ang kuan problema gyud nato ang vaccine itself jud no not only sa Cebu City but the entire country nga nagpaabot sila sa mga bakunang niabot umabotay na iniabot nga kung nadunggan pag weekend man tingali to Friday AstraZeneca but gamiton to for second dose na iniabot nga Gamaleya I don't know sad kung naman tayo Gamaleya nga second dose po I don't know kung matigaan ba tawag extra na niya no unya nasa ko'y nadunggan nga nay moabot nga Pfizer but karon pang 18 or 19 nasa gani Johnson & Johnson 3 million hopefully we are part of the kanang allocation I think we are. Pahibaw sabi ni Dr. Ibones nga naan na sa 120,000 ang nabakunahan sa Cebu City. Sa 120,000 nga nabakunahan, 30,700 nini ang fully vaccinated. Samtang naa sa dulaan 90,000 ang first dose pa lang. Nasayran nga naan na sa kapin, 300,000 ang nagparehistro. Decime Padilla, CCTN News. Silang bahin hepe sa kapulisan sa nasod nakadaig na sa Police Station 1 sa Mandaue City Police Office. Nakita nga limpyo na ang police station nga nahimong labing hugaw tibuok Pilipinas dihang gi-inspeksyon kaniadto sa Internal Affairs Service sa Campo Crame. Ang kasayuran ihatod ni Arnold Bustamante.
May bisita sa Sugbo ang hepe sa Philippine National Police din sa pag-abot pa lang niya. May susi na dayon kini sa mga police station sa Metro Cebu. Unang ginspeksyon ni Police General Guillermo Eliazar ang Station 3 sa Lapu-Lapu City Police Office ug wala siya nakitang problema saglit limpyo ug organisado kini. Gisunod niya ang kontrobersyal nga Station 1 sa Rekben sa Mandaue. Diin niya nga miaging buwan naabtan sa Inspector General sa Internal Affairs Service nga labihan kahugaw gikan sa tugaran ngadto na sa sulod sa mga buhatan. Gibutyag ni General Eliazar nga sa dihang nga gipasahan siya sa picture gikan sa iya sab kini nga gipasa sa Viber group sa tanang Police Regional Directors tibok Pilipinas nga mo'y labing hugaw nga police station. Daling mi aksyon si Police Brigadier General Ronnie Montejo, ang hepe sa Police Regional Office 7 nga paralibuhan ang tanang personnel niini o gipaubos sa investigasyon o gihulipan sila sa mga sakop sa City Mobile Force Company. Few weeks ago, ito yung gusto kong puntahan na police station. When I've learned, when the report of our Inspector General of Internal Affairs Service forwarded the report, the result of his inspection here, talaga naman nakakapang-init ang ulo. Kasi in spite ng ulit-ulit yung programa nating sinasabi na intensified clearance policy, particular cleanliness in the offices, dito lang natin nakita na talagang hindi sinunod. As a result of that, because of that, yung regional director relieved more than 30 personnel. Yes, sir. While being investigated. Yes, na. Apan karon nahingangha ang Chief PNP sa kalimpyo na sa Station 1 ngayong gihulagway nga haruhay tan-awon. Yaw sa gigipang susi ang matag seksyon sama sa investigation room, admin ug ang intelligence sa office din niyang nakita nga limpyo na kini. Wala na sab siya nakita nga hugaw sa ero nga nagkatag lang sa gawas nga walay bisan usa ka personnel ang nakahipos niini. Very good, nakita ko na maayos. Alam ko naman, alam nyo na papunta ako dito sa Cebu. And for intended purposes, you have prepared for this. At alam ko naman na ito'y na-correct na. Pictures were sent to me na corrected na ito. It doesn't matter. What is important is that nakita ko dito. At kung hindi ako pumunta dito, I believe that you will feel disappointed if the Chief PNP will not visit you. Pasabot sa general nga simple ang mga kamanduan ang paglimpyo sa matag buhatan, sanglito sa kini sa pagdisiplina sa matag pulis. Mato niya nga kung sa simple nga mando dili makatuman ang usa ka pulis unsa nakaha sa ubang nga mga programa nga iyang angayan nga ipatuman. Mato niya nga nakip siyang mando ang intensified cleanliness in the rank nga mao ang internal cleansing nga gipatumanasan ng labay nga mga Chief PNP. Ang pagparelibo sa 30 ka mga pulis sa Station 1 sa MCPO magsilbi matod pa kini nga leksyon sa tanang police office nga wala magkomedya ang hepe sa kabulisan lukop na sud siyang direktiba. Iyang giawhag ang tanan nga mga pulis nga dili isalig sa striker ang paglimpyo sa opisina kung dili sila mismo nga mga personnel ang manilhig silang tugkaran. Arnold Bustamante, CCTV News. Kagamahanan sa dakbayan sa Lapu-Lapu mohatag og pasidungog niya itong mga police ug mga police units nga nakadakop og drug personalities nga miresulta sa pagkasakmit sa minilyon nga balor sa ginadiling drogas. Ang kasayuran ni Hantod ni Fach Anthony Inso. Pasidunggan sa kagamahanan sa dakbayan sa Lapu-Lapu kadto mga pulis o mga police unit nga malampusong nakadakop og mga drug personalities nga miresulta sa pagkasakmit sa minilyon nga balor sa ginadiling drogas. Lakip nga pasidunggan sa syudad mo ang City Intelligence Unit og ang City Drug Enforcement Unit sa Lapu-Lapu City Police Office kon LCPO tungod sa ilang pagkasikop kang Mark Hill James Dangarang sa sityo sa Ak Barangay Mactan niadtong buwan sa Mayo. Si Dangarang ang nakuhaan og mobalor sa kapin sa 13 milyones ka pesos nga gituhuang shabu atol sa maong operasyon. Mayor ako mo ay mohatag sa certificate of commendation and cash incentives sa atong Lapu-Lapu City Police Office over the arrest of katong 13.8 million worth of methamphetamine hydrochloride, locally known as shabu, dito sa barangay Mactan sa sityo sa Ak. The mayor will give cash incentives to our police worth 30,000 pesos. Gawa sa certificate makadawat usab og 30,000 pesos nga ganti nga salapi ang maong mga pulis. Pasidunggan usab sa syudad kadtong mga pulis ug police unit nga nakasikop kang Roldan Rosales sa sityo Sipak, Barangay Sudlon 1, syudad sa Sugbo niadtong Hulyo 7. Nasayran nga nakuhaan si Rosales og mukabat sa 4.1 kilo sa shabu diin may balor kini og 27.880 million pesos. As to the cash reward, it will be the mayor who will be the one to announce it on Wednesday as to unsa ang amount sa iyang cash reward nga mahatag.
Dako hinon ang pagtuon ni Lao nga ang paghatag sa syudad og pasidungog og cash incentive sa mga pulis makapasaka kini sa ilang moral aron mas maningkamot pa sa ilang kausa pagpuhag sa ilegal nga droga sa dakbayan. Nasayran nga mismong si Lapu-Lapu City Mayor Junard Ahong Chan ang muhatag sa pasidungog sa adlaw nga Miyerkules. Fetch Anthony Inso, CCTNews. Sa atong katapusang balita, kapin sa usa ka libo ka armas ug eksplosibo nga nasakmit sa Police Regional Office 7 sud lang sa usa ka buwan, gipresentar ni PNP Chief Police General Guillermo Eleazar isip pagpangandam sa nagsingabot nga eleksyon sa sunod tuig. Ang kasayuran ihatod ni Arnold Bustamante. Moabot na sa 1,160 ka mga loose firearms ug 13 ka mga eksplosibo ang nasakmit sa managlahing unit sa kapulisan sa Central Visayas sunod lang sa usa ka buwan nga operasyon. Mismo ang hepe sa Philippine National Police nga si General Guillermo Eleazar ang mipresentar niini sa mga sakop sa media. Sa 451 ka operasyon, 158 ka mga suspitsado ang nagadakpan. Lagip na nini ang duha nga nakalaso man misukol sa mga pulis. Mato ni General Eleazar nga ang pagkasakmit sa kapin usa ka libo ka mga armas kabahin kini sa pagpangandam sa nasingabot nga national elections ilabi na sa mga armed groups nga posibleng gamiton sa piniliay. Nakita po natin kanina itong mga present natin na mga confiscated, surrendered, and other pieces of evidence by the different units of Police Regional Office 7 for the past days. Ito yung continuing effort natin na ginagawa ngayon na malapit na ang eleksyon. At alam naman natin, even kahit pa walang eleksyon, tuloy-tuloy naman itong ating trabaho ito. Kaya lang ngayon, binabalikan natin itong mga sinasabi natin na mga private armed groups na posibleng nag-ooperate o posibleng mag-operate para maiwasan natin ang karasan sa darating na eleksyon. Ipasigarbo usab nini ang dakong accomplishment sa Piero 7 sa gubat batok illegal nga drugas. Di nakasakmit sila kapin sa 11 kilo sa gituang Cebu nga mobalor ang tanan sa 78.1 milyones ka pesos. Wapay labot nini ang marijuana. Samtang dili pa mabatuman sa lahugay ang PNP organization ning nakaduol na ang pag-file sa Certificate of Candidacy sa mga magpapili sa mabot nga eleksyon. Pasabot ni General Eleazar nga ilang timbang-timbangon kung ngayon ba nga ang usa ka personnel ibalhin sa laing lugar, ilabi na nga kung adunay kabanay kini nga mo kandidato sa dapit din na destino ang mga pulis. Istrikto siya sa ihang mando nga ang pulis dili mo kiling sa bisan kinsa nga politiko o kung adunay siya makuha nga kasayuran batok sa iyang mga sakop, iya kining parilibuhan sa katungdanan. Ang depende situation kasi nga winaway kasi natin yan. Alam naman natin ang dapat ang mga pulis hindi pwede makisawsaw yan sa politika. So that pag meron tayong mga informasyon and nag-recommend ang ating mga unit commanders in the ground, the regional director, and even the provincial director, we will cause the transfer of this personnel. Pero kung hindi naman at wala tayong naobserbahan na pagkiling, kahit masabihin na merong affiliation, wala nang po maging problema yun. Dugang sa Chief PNP nga bukas usab siya sa suhestyon gikan sa mga kandidato o sa mga ahensya sa gobyerno kung ngayon ba nga ipatuman ang lahugay sa mga tagas o opisyal sa kapulisan tibok nasod. Arnold Bustamante, CCTV News. Mga itong mga balita nga nahipo sa CCTN Channel 47 News Department headed by News Manager Kapitan Dennis Tabar. Yung itong nakita na bati sa 47 pili sa CCTN Channel 47 ug sa Radio DYHP. Dugang mga kasayuran na nidaghan ng abot sa mga bakuna sa 62,200 ka mga doses sa COVID-19 vaccine na gi-donate sa Japan ang niabot din sa Pilipinas alang sa Central Visayas niadtong Domingo. Si Dr. Van Philip Baton, tipamaba sa vaccines of the Department of Health Region 7 na kanayon classified sa A1, A2 ug A3 groups na pa magkarawat silang single shot yet will be prioritized. So alang ni A1, A2, A3. Kunya priority gihapon ang remaining A1, A2, A3. So mga nibaton, ang A1, mao ni silang mga health workers, A2, mao ni ang senior citizens, A3, mao ni persons with comorbidities. Si Baton na ganayon nga importante nga i-prioritize gihapon ang karaganang vulnerable sectors sa vaccination program. Ang mga doses nga dili mahiadto sa A1, A2, A3 groups, mahimong ihatag ngadto sa A4 group
or sa economic frontliners o sa A5 group or the mass population. Ang arrivals vaccines from Japan brings to 1,010,880 sa ginakaroon sa doses sa national government nga na-allocate sa national government alang sa Central Visayas sukad magsugod ang vaccination rollout. Sumangyod sa usa ka adlaw bag-ong niabot nga batch of vaccines, ang Cebu City opens its 6th vaccination site sa Ayala Center, Cebu. Ang City Health Officer in Charge si Jeffrey Bonis na ganayon ng target o ang pagbakuna sa minimum 500 ka mga tao matag adlaw sa bagong site. Nakaistorya ko sa Ayala Management, in kaso mo daghan gyud pwede sila maka-extend sa ilang lingkuranan. Dako na nato nga tabang sa dire labi na diri dapita are kay wa gyud tay vaccination site, although naatay diri Banilad sa UC pero layo man na dire. Diri man gyud sa Sal kaayo siya. Ivone said ang city will cater to those under priority groups 1 up to 5 depending on the vaccine brand na ihatag sa Department of Health. Ang latest na Sinovac allocation, all those under the 5 priority groups can be administered. Sa ato pa, ang Sinovac pwede ihatag sa A1, 2, 3, 4, 5. At least 5,000 ka mga doses ang nahibilin itong Lunes, July 12 o gipaabot ni na itusok karong adlaw. Ang laing operational vaccination sites sa Cebu City, mga University of Cebu Manila, UC, sa J. Alcantara Street, Robinson's Galleria, ang SMC side o ang NOAA Complex. Si Bonis na kaniyon nga importante nga doon daghang vaccination sites aron ang syudad maka-cater sa daghang mga tao nga dili nila ma-violate ang minimum health protocols labi na ang social distancing. So ang ipreparar sa syudad sa Subo ang at least 21 ka mga vaccination sites. Apil na ang 5 operational. Ang ablihan mo ang SM City Cebu, Ayala Central Block o University of San Jose Recoletos. As of July 12, kagahapon, ang Cebu City nakahatag nag 120,000 ka doses, at least 300,000 ang na-register online pinagi sa pabakuna.com. So Dr. Mary Jean Loretche, sa Visayas Vaccination Operation Center nagkanayon na national government ipasalig nga more vaccines ang mabot din sa Subo sa musunod nga duha ka semana, up to 1,180,404 ka mga individuals nasa master list for vaccination sa Metro Cebu. Samtang adunay total nga 454,147 ka mga tao sa Central Visayas na nakadawat na sa bakuna as of July 11. Sa gidaghanon, 353,978 ang nakadawat silang first dose, samtang 110,169 ang nakadawat na sa second dose. Si Cebu City Councilor Joel Garganera, Chief sa City's Emergency Operations Center na ganayon, na kining pag-umento sa gidaghanon sa COVID-19 sa siyudad sa Subo, sa Central Visayas in general, mahimo kining wake-up call, especially kadto sa mga tao na dili gyud mutuman sa minimum health standards o kadtong dili sa magpabakuna, or those who are picky or mamili og unsang klase sa bakuna. It is a wake-up call, especially na naana ang atong vaccination na dili in taon-taon magpili og bakuna. Suma ni Garganera iyang site ang information nga giatag ni Dr. Brian Lim nga atong gisulti sa kagahapon na dunay nga sakit nga iyang pasyente sa COVID-19 nga mahimo noon sa atong mabakunahan na panagpili gyud, naghuwat gyud sa Pfizer nga bakuna. Apan usa moabot ang bakuna nga Pfizer ang niabot og una
mo ang COVID-19 mo nang nasakit na ospital. Yang gipahinumduman ang publiko sa pagsunod lang sa basic steps sa pag-fight nining maong virus. I may sound like a broken record. The one that shapes like this pandemic is our movement of strong behavior so that back to basics. Social distance, avoid gathering, and then kanang personal hygiene nato because this can really curtail and stop the transmission. Base sa EOC data, ang Cebu City, tunay daghang active cases ato anang ihatag karon taon. Ihatag na mo sa bulletin sa Department of Health. Kunya kung di nindot nga balita, ingon na lang natong nindot. Katong mga tao nga mabakunahan na, no? Mabakunahan na, kunya ma-hospital gihapon or dili lang kay ma-hospital, kung dili mamatay pa yun, mahimo nga bayran sa Philippine Health Insurance Corporation of PhilHealth. Suma sa PhilHealth Circular number 2021-0007, ang bayad o compensation covers claims gikan sa Marso 3, niadtong Marso 3, 2021 ngadto sa Marso 2, 2026 or until sa pagkahuman sa vaccination program or whichever comes first. Ang PhilHealth, ganayon, ang package is capped at 100,000 para sa ospital to cover remaining charges after deduction of PhilHealth benefits, mandatory discounts, and other coverage provided by private health insurance companies and health management organizations, or HMOs. Similarly, a lump sum of 100,000 per beneficiary ihatag in case of permanent disability or kanang mamatay yun. Ang compensation package, however, available lamang nadto sa nakadawat na sa COVID-19 jobs through the Philippine COVID-19 vaccination program. Ang mga vaccinees o katong nabakunahan na maka-avail ning package gikinahanglan na at least nakadawat og usa at least one vaccine pinaagi sa government vaccination program. Sa ato pa bisag dili ay complete, no, bisag dili duha ka doses, bisag kausa lang ang Philippine Health Insurance kung PhilHealth may klaro na ilang i-cover ang mga pasyente nga nakadawat na sa bakuna pinagi sa uban nga initiatives, especially in the private sector, kung ang bakuna were sourced from the country's Philippine COVID-19 vaccination program. Kapadilaing hatagan ng diba ang gikan ng mga Philippine government. Hospitalization benefits can be availed of more than once kung ang cap of 100,000 has not been reached yet by coverage for permanent disability or death can only be claimed once. Furthermore, PhilHealth said that it must also be established that the vaccine does not have a certificate of registration at the time of inoculation. Gikanhang na-establish na ang vaccine does not have a certificate of product registration at the time of inoculation. Kanang dili pa commercial. Ang beneficiary has not received compensation from COVAX, no fault compensation program, and the result of the casualty assessment must be vaccine product related reaction or vaccine quality defect related reaction. So muna, ang requirements aron ikaw mabayran sa imong claims for hospitalization, proof sa COVID-19 vaccination card or slip, vaccine injury assessment survey, statement of account, medical certificate, and official receipt indicating deductions of PhilHealth benefits, private insurers or HMOs, and out-of-pocket expenses. Other supporting documents needed are the duly signed physical examination report describing the disabling
manifestation or death certificate should also be included for permanent disability and death claims benefit. At least doon na coverage karon. Ang coverage kadtong ma-hospital o mamatay from March 3, 2021 hangtod sa March 2, 2026. Doon na kayo punokon? Okay na. Okay, kini bang ingon ko nga kwanta ka? Kwanta karon kanang third wave? Nikalit man lang third wave, wa magalit ka mo ang atong second wave. Di ba naglalis pa ito atong diya man ito isidugke man tingin ito nung naanta second wave. Niya dagang emulalis. Tayo sa second wave good. Ano niya? Karon nikalit lang third wave na ta. Wala tayo agi-agi second wave, third wave, mahimo din yung bishop. Una man ay giingon sa kuan-kuan sa atuang mga tinugyanan sa kasanihan. Despite prior announcement of a third wave or COVID-19 infections and a rising trend in new cases, and the Department of Health Central Visayas does not see the need to recommend a higher quarantine classification for Cebu. So bisan og third wave na ta, dili ta hugtan sa ato ang quarantine classification pabilin ta na MGCQ. Si Dr. Eugenia Mercedes Cañal, Chief sa Regional Epidemiology and Surveillance Unit 7 na kanayon, na ang ginaghanon sa bagong mga kaso sa COVID-19 is not the only criteria to recommend a higher or lower quarantine status. As of now, di panato i-recommend ang higher quarantine status. The critical categorization rate takes part of the decisions in the escalation of quarantine status, not just number of cases. Sa ito pa, Dr. Gabasol TV, isan pag isaka, saka maging tinood karong taraw datong may bawaan ni. Kaya nangabot na mag-100, niabot lang guys ato 20, 11, kaya to report 11 na sulit ang adlaw. Niabot na karong sa gatos. Kunya bisan pa niya na dili usbon, dili tahatagan, dili i-rekomendar o nga hugtan o istriktuhon ang atuang quarantine status MGCQ yun yapon. Yeah, I think that's also because ni-claim man ang iusing nga manageable pa. Yeah, ang ilang mangong basis for manageability is ang atuang hospital beds daghan pa kuno kayo. Magka-accommodate pagdaghan, so di ko nung kinahanglan, no? Mo man so labing maayo sa ating taon na dili ta say dugay ng kahit ang panahon na permi ng tang istrikto, permi man kita mo kulatan ni kaagi ko tagbuan. Kaagi ko tag kinistriktuhan kon so kung sa nang kinistriktuhan mo kita kinagrabihan kanadto epicenter lay kuno ta nya karon sa kanang tagbalik para madatan ang hambog na madatong karaghanan sa ato ang mga opisyal na ngingig na kayo Cebu, amo nang gi-manage. O karon nga, misaka na po, ambot, asar do ba mga opisyal, ginasantingan ng apil pangangkon. Okay, ari gutan in napabdi panahon lang sa una, o napa. Kini bang government-funded troll farms? Ikaw kung ispikaran ni Kunbi. Kining mga troll farms. Unsa man siya? Medyo taas-taas na siya, sir. Pwede ra sad mo break ta daan, igbalik na to atong ihatag ang ato ang DOH na ato nang hisgutan ang troll farms. Okay, so break sa tag sayo, balik ta human sa pipila ka pahinumdom, please stand by. Hello Cebu, maayong buntag Pinoy, maayong buntag Pinoy. Ako si Mr. Rudy Romares, electrical subcontractor ng Maayong building. Ani adto nga wala pa ko mogamit og ko'y sakit akong tuhod, iglakaw na ko, akong mga lutaha, no. Labi na gikan ta sa overtime. Di sa ko ganahan mo kaon, nindot na ang resulta kay karon mo agi ta sa rampa diha, no. Maglakaw ra jud ko. Mga batan-on nga mauwahin ako og lakaw kay kusog na ko mulakaw tungod sa paggamit nako sa koy. So ay mo gamit sa koy kay nindot kay resulta. Daghang kay salamat sa koy. Herbal capsule, barato na, epektibo pa.
Koi Herbal Capsule. Discover the beauty of the Philippines. With Philippine Airlines, the country's flag carrier. The airline that lets you feel the warmth of the nation. Mabuhay! Ako si Gumersindo Alforque Rivera, ako asawa ni Tagas Fernando. Nadto una, sakit ang kalawasan. Kaya ako manggibintin ang koy, nawa na tanan, nakaayos ang mong balatian. Barato na, epektibo pa. Koi Herbal Capsule. Maayong adlaw kaninyong tanan. Ang atong haring dakbayan sa Sugbo, padayong gihasi ni COVID-19. Miabot na og 25,223 ang mga kasong natala sukad sa atong kumbate sa coronavirus sa Marso sa miaging tuig. Dungan sa atong pagbangutan sa 868 nato nga kaigsuunan nga namatay, nagampo kita nga matapos na kining pandemya. Daghan ka nato ang nawad-an og trabaho ug panginabuhian. Apan taliwala sa mga pagsulay, pinaagi sa pagbulig sa Dios, mubarog kita isip mga Sugbuanon. Aron malikay kita sa COVID-19, magsulob kita kanunay og face mask, maghugas sa kamot, ug maglagyo aron magpugong sa tinakdanay. Labaw sa tanan, duol kamo sa inyong mga health center o magpalista sa Emergency Operation Center aron makapabakuna. Ayaw pagpili, pagpatarok bisan unsang bakuna alang sa imong proteksyon. Protektahi imong kaugalingon, protektahi imong pamilya, protektahi ang Sugbo. Komprehensibo, eksklusibo, eksklusibo, veterano. Ang Gawad Tanglaw Awardee for Best Anchor of the Year, ang bonito sa radyo, nasa TV na. Ako kaprobinsyano ning syudad na nimpala, nangita og trabaho basin in town og mo asinso, apan bisag kung saon igo radyong makakaon, kaunom sa usa ka adlaw magsudan lamang og hamon. Dili ko igsapayan pag BIBI sa uban, matag adlaw naning kamot kay lagi kabus lamang, kayod buntag udto hapon malipayon lang gihapon, mupahuway mupakiyom magtoplok-toplok sa cellphone. Wako'y dolyaris, wako'y milyones, bugtong bahandi gugma sa akong misis. Wako'y kangko, wako'y jamo, way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo. Wako'y dolyaris, wako'y milyones, bugtong bahandi gugma sa akong misis. Wako'y kangko, wako'y gamon, way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo. Sa akong kagwapo.
pamungugod para internet sa kong anak, ma'am. Ay, wala na yung problema. Pag sinisibo. Sinisibo, Sinisibo. For your internet connection. And for the signal of your cable TV. So fast and straight, the transmission to your home. Sinisibo. Sinisibo, Sinisibo. Offers you to have fiber optics. For your viewing experience, perfect and clear so fast. So great and affordable for you to enjoy. Sinisibo. Cine Cebu Television Network Incorporated offers fiber to the home broadband internet bundled with fiber to the home cable TV connection. Cine Cebu Television Network Incorporated with its operation in Metro Cebu and the whole province of Cebu soon. And affordable for you to enjoy. Sinisibo. For inquiries, please visit us at www.cinecebu.com. Cine Cebu, connecting communities, creating connectivities. Batuki ang COVID-19. Tulo kahugna sa COVID. COVID sa ilong lang, vitamina C, kasagaran walay hilanat. Asymptomatic, walay simptomas. COVID sa tutunlan, katol ang tutunlan. Panahon sa kaayuhan o sa kaadlaw, paglimugmog og init na tubig. Medyo init ka tubig ang imnon, paracetamol kung may hilanat, vitamin C, B-complex. Kung grabe, nagkinahanglan na og antibiotic. COVID sa baga, pag-ubo o kakutas, sud sa upat ngadto sa 5 ka adlaw. Vitamina C, B-complex, limugmog og init nga tubig, oximeter, paracetamol, oxygen cylinder kung grabe. Gikinahanglan ang daghang tubig, ehersisyo sa pagginhawa, estado nga gikinahanglan ng moadto sa ospital. I-monitor ang level sa oxygen. Kung moabot na gani og 43, gikinahanglan na ang oxygen cylinder. Ayaw itago kining maong informasyon alang lamang sa imong kaugalingon. Ipaambit kini sa imong pamilya o mga higala ang pagpakigbatok sa COVID-19. Hatod kaninyo ning istasyon. Hello Cebu, hello Cebu, maayong buntag Pinoy, maayong buntag Pinoy, maayong buntag Pinoy. Maraming salamat sa buong Maayong Buntag Pinoy. Ato tayo ipakita nga ito ang bulletin gikan sa Department of Health Region 7. Atong DOH Central Visayas COVID-19 case bulletin number 389 nagpakita nga ang Cebu City dunay 56 ka bag-ong kaso sa COVID-19. Ang Lapu-Lapu dunay 27, Mandaue 27 usab. Ang Bohol 99, ang Cebu Province 65, Negros Oriental 28, Siquijor 3. 305 new cases for Central Visayas. Additional reported deaths usa Cebu City, usa Cebu Province ug 3 sa Negros Oriental. Samtang additional reported recoveries 36 for Cebu City, 13 for Lapu-Lapu, 16 for Mandaue, 0 for Bohol, 73 for Cebu Province, 107 for Negros Oriental, and 0 for Siquijor. Total number of active cases: Cebu City, 1,133. Lapu-Lapu, 461. Mandaue, 351. Bohol, 2,086. Cebu Province, 852. Negros Oriental, 3,479. And Siquijor, 35. Total number of active cases for Central Visayas is 8,397. Okay, mas may gamay-gamay ron, may ubos-ubos, no? Hopefully mo ubos nig ang new cases lang. Pero ang active cases lapas na og 1,000. 1,000 na, 1,133. Anyway, arito sa government-funded troll farm, kay tingaling ni Budas doon ang kwartas gobyerno ng gamit para disinformation o misinformation, tawag ko troll. Ano gitawag man ng troll kon? Ato ipabas sa mga troll, maybe because trolls are usually kanagay mga kanabang, di ba ang troll before sa atong nahibawan ka naman ang before to nigawas ang salida nga troll nga mga cute kaayo, but before trolls are defined man kani adto nga kanaganing
Kana bang bati, murag, it has a negative connotation when you say troll, no? Na in this case, kana imong gipasabot nga troll farm. Troll farms are kanang grupo na sila, murag kanang waylaing trabaho, kana ra yung sigig comment kasagaran pangdaot to influence a group or a person or a country's kanang perception. So trolls can be troll farms kanang organisado or institutionalized nga grupo nga gigamit na sila kay para mo interfere in political opinions and decision making. So kung kita mo tan-aw tag kanang internet o mo tan-aw tag Facebook, di ba sir, mo anak ka nga tagka na kay likes. So magtuo ka, imong perception is this must be a very popular move or decision of government because daghan ang nakauyon or daghan ang ni-react or imong balihon, wrong move ni siya kay daghang na angry. But if you look at it, it's just a move of an organized group, can be one person, can be more, making different fake accounts to pretend as if it's a specific person expressing distaste or pleasure or appreciation over something, depende kung unsay move, no? Kay kanang troll di man na tinuod nga creatures, di ba, katong moingon kag mura man na sila kanang atua pa na murag duwinde murag ginana ba, but these are not the real creatures unya kanang mao na ilahang kwan, not the real people making laws, comments di kani adto diha ba nay istorya nga di ka kalabang sa taytayan o di ka katubag sa pangutana sa troll or something like that. But in this case, doon na nay mga daghan nga incidents nga nanggawa sa mga theories, not at least matud pa 30 governments nationwide. So it's not just in the Philippines. Namang gud ni gawas kani adto nga nasubay ba. And I think nibalik ni karon diris atua tungod adtong usa ka so-called social media or kanang urabag PR firm nga na controversial siya tungod kay nasakpan nga doon na siya daghang accounts kaniadto nga gipang suspend sa Facebook because it does not represent a real organization or a real person. So Tinik na bunada. Kana siya. So out of 65 people, out of 65 governments in a study before, 30 matud pa ang dunay mga paid keyboard armies, keyboard warriors, pananglitan, kanang ikaw, money, na kay plano mo, papili ko, unya, unsaon man akong sulti sa mga tao nga ako jud ang pilion. So na kay mga tao nga, mao ni atong comment karon ha, nga ganahan kay ko ani niya, buutan kay ni siya, pwede gid ni siya aning posisyon na. So it will sway also murag kung kaniadto pa nang mainstream sir advertising will create a bandwagon effect na daghan mang nakauyon ani niya, daghan mag-ni-share og mga stories nga maini siya. So ari na lang taan niya. Inaana ang ilahang mugna karon. Unya dako ni siya factor kaniadto sa time ni Trump because there were talks nga nay mga ingon ana pod, and it's not the first time kay other countries duna sad kunoy mga ingon ana, dunay mga even Russia, dunay mga allegations of that, no? Philippines also na appeal because usa na sa gitumbok nga dako nga factor matud pa sa proliferation of fake news kay sila man ang mo-highlight ug mo-pakatap ni ining mga dili tinuod nga mga balita to destroy a person, political opponents can be, or also to highlight the kanang goodness kintahay for the appreciation of their preferred candidate. So ingon ana siya nga mugna. Ang ilang gustong may bawan kung digamit bang kwarta ng gobyerno o pagsuhol na ining mga tao. So that means karaghanan nini mudaan anhanin mo agi sa kining presidential PCOO. PCOO, Communications Office. Kunya daghan man kayo karon gitan-aw nga niadtong 20 nahibawan din ang Presidential Communications Office under fire last week kay ang finding sa COA na may bayad sila may gasto sila 70 milyones ka pesos in 2020 aron pag-hire og 375 contractual employees
ang giingon niyang kuan, the hiring of contractual workers included so-called social media specialists, unrestricted and massive, and said the money could have been spent for other programs. So ubay-ubay, bisag katulang 375. Yeah, and kanang And 375 ko na sir, it cost the government 70 million 70 million. last year alone. Yeah. Ambol ka karon magpila ni sila kabuok. Kay mo man na ato mang makita kay murag lain ang mga ngan kita lain ang arika sa YouTube. Lain-lain wala labot rin sa Facebook kini ko YouTube. Kay lain na sila mga karakter diha pero kadaghanan mao ra gihapon tuno. It's the same. YouTube, Facebook can be, although there are guardrails and you can report it, sometimes they also find a way to go around those guardrails to ensure that they get the message across. But how can they stop it when nobody's considered a candidate yet, as of yet? Yeah, that's something that COMELEC should also look into. But I don't know if makaya ba na nila. I think there is a disconnect between the evolution of technology and communications versus the capability of government to regulate and adjust accordingly to these developments. Naabiday ako nakita there sa YouTube. Nakadungog ko sa YouTube ako ni paminaw nga murag usa ka kandidato. Kuan yun, kining inila na siya nga broadcaster. As a matter of fact, nahimo na siyang general manager sa network when he resigned or he was fired out by another big network. Kanya, ang iya, ikihan ni Manny Pacquiao, gusto niya ikihas Manny Pacquiao, kaya ang iya kunong lugar, ibutangan ko ng tarpaulin na ang alang ni Manny Pacquiao for president, kaya butang o whatever. Kanya, ningon siya ikihan na kay electioneering ko, no? Ito, pamana mo declare kandidato before, pamay mo file a certificate of candidacy. How can you file a case against somebody who's not yet candidate? But you know, it's so easy to say these things and influence the mindset of the people, especially if you are already kanabang wearing rose-colored glasses, as you said, no? Kaya it's easy for you to choose these things for you to believe. And social media nowadays, it detects your movement, and then the algorithm will adjust according to your preferences. So if they see nga mas ganahan kag mga yun ani ka remember ka kabantay ka, if you just search for something, you want to buy baron kanang hapas sa tiil, sunod nimong login ana, magsige na sila percent of options for you. Same goes as the timeline, no? If you keep on liking, loving, or reacting accordingly, then they will be able to provide you mao ni ang imong ganahan. So mao na ang mahitabo is ang imong makit-an katurang nasubay sa imuhang mga parihag mga panghuna-huna, kay mao man ang imuhang permi tan-awon. I am very sorry now. Well, kini murag pangutanan ni sa murag Ramos. Do you consider DDS as a troll? It depends. Because trolls cannot be limited to just one organization. Trolling in itself is the act of, creating accounts. No, it cannot just be DDS. There are also others, not DDS, anti-DDS, who can also do that. It's not exclusive to just one organization, because as I said, there are a lot of studies nga nagpakita nga there are countries who are also doing it. So it's not just happening here, but it's something pwede gyud buhaton ni bisan kinsa kana bitang uban bitaw maghimog fake accounts and then they hack. That's also part of it. But pwede ra gyud na sila kung kanang di pa lang gyud kayo educated ang mga tao, because once you log in, makit-an man na imuhang rabag internet address ba naman kay dedicated kung asa ka ni gamit mo nang makit-an nimo nga naani diri gikan nagkuan ay nagbuhat ani or nagbroadcast diri gikan dapita. So bag-o naman kuno ron ang warfare, sir. Hindi na kuno limitado sa
armas. Kung kaniadto the pen is mightier than the sword, karon kono keyboards also are sturdier than pens and swords kono. So kanang na ako'y gibasa nga libro, wa pa na ko nahuman. I can share it with you niya. It's called The War in 140 Characters. It is talking about how social media is reshaping conflict in the 21st century. And it's really nice because it gives you a broader understanding of the things happening nga makaingon ka di ra niya sa ato ang nasod. It's a global nga panghitabo no brought about by advances of social media. And there's another book I read, it's called The Death of Truth. Makita mo nga to nga kanang mga underground movements sir ba who is supporting this, who is supporting that, and how they're doing it. It really teaches you also nga that's why these things are happening di ay. How do you do fact-checking? Fact-checking by cross-referencing it with the different kanang sources. Diba, moingon ka on the internet, not everything you see on the internet is true. I can just create a website and claim to be the ultimate authority, but we know for a fact that it's not. So, mo matter ang output sad sa mainstream media because you can see and research sir ba nga tinuod ba gyud ning niingon siya ani, then you can check on it and see nga uy dili man din mao ang context sa iyang gisulti. So, pwede nimo siya ma-verify. Imuha siyang matakdo sa uban sang mga balita nga nanggawas no from trusted sources. Mura kung nagmaskom lesson. You can go to one place and then pick it there aron mangita ka og panitan doon nagisulti niya gi-quote ang usaka senator o niya click mo dito sa usaka kining usaka corner diin fact check ka tanan nga mga species of the senator niya mahibaw-an mo dito di wa gid ay not really. Maybe later sir kay do naman ay kanang di ba sa kanang writing na may gitawag og plagiarism na say uban ana nga kanang when you Google a line you can see oy nagamit naman din ni before so what did ni iyang words si kopya ra din ni pwede ra pod can be done that way pero mas kuan siya mas komprehensibo siya kung itakdo nimo sa lain-lain pod nga mga nanggawas pod nga mga balita. So, how could they discover these troll farms? Unsaon man pag-discover nini sa atuang Senate? Well, in this case, katong basihan nga COA report, niingon man ang PCOO no nga dili man na sila troll farm kanang amo man na silang gi-hire kay wala may mudawat sa kanang plantilla positions nga among gipangbutang because gamay ra kay sweldo and in a way makaingon sad ka nga pwede sad nang irason pero ang nakaapan man gud sa PCOO karon pag audit sa COA nakita nga mas daghan ang ilahang contractual service employees o contract of service employees or COS. They called it unrestricted and massive as it resulted in the agency COS employees outnumbering its regular employees by 260%. Mas daghan ang contractual kaysa regular employees kay ang PCOO 144 ramang kuno ang ilahang regular personnel in 2020. Unya karon it's now making up 70% of its total workforce. So kana you could start from there and then pwede pod nimo susihon kung kinsa ni pareha nang sa ubanggong mga government contracts sir nga moingkag kani contractual ni. How do you know? Depende gyud na kung naay mangutingkay investigaron gyud. Like, are you sure? Kanang, I'm not saying of a particular city hall ha, but in ana nga case sir ba, kanang gitawagan na to ghost employees. Murag ingon ana siya nga style nga nagdawat kag sweldos gobyerno pero wa kay adto-adto kay wa lang murag inaana sir ba unya. Unsa man nimong trabaho? Mao ra ni. Sige ra gyud kag comment man ka mao ni. Sometimes makit-an man nimo ang pattern sir kay na may template pare-pareha ra ang tubag.
nya kanang imong giingon nga ad hominem arguments sometimes will resort to that kung mapildi na ka sa reasoning or sa factual basis. Kaya sumama magod, si Kwan magod nini, ang nag-isugit may nini mo si Senator Panfilo Lacson. Although 12 ka mga senador ang may pasar og resolusyon na ilang ipa-investigar kining troll farms, no? And because Senator Lacson nakahibaw gikan sa government undersecretary na duna kunoy usa ka opisyal nga naghimog duha ka mga troll farms per province. Duha ka farms per province. If you talk about farms, you're talking about an organization, not a person lang. Yes. So therefore, you're talking about an organization. Doon na kay typist. Well, it's understandable, sir, if you say 2 troll farms per what's that? Per province? Per province. I would believe that the one troll farm would be to attack and the other troll farm would be to praise, which is an organized and understandable concept, no, when it comes to politics, perhaps, or whatever, project you might have. But diha man to'y study kani adtong gihimo ang Oxford ba to nga dunay mga inanagyod, even the administration nga ni-spend ko no for troll army. I don't know, murag mauna gyud siguro na usa sa mga bantayanan man sa ato ang not just in the country, as I said earlier, sa kalibutan kay murag mauna na i-trend karon. People are riding on the kanang sensational impact, no, of the internet. Okay, so I don't believe. Ang ilang tanaw nini, if it's really funded by the government, you cannot do anything. Mm-hmm. Diba? Yeah, perhaps. Maybe the Facebook, ang owner of operator of Facebook. Facebook will be the one to take it down. Social media mo take action. Yeah, it happened last year, sir. Kanumdum kaadto nga dunay nanggawas nga clone accounts. Like kung imong page mo saway ka sa usa ka gibuhat sa usa ka gobyerno baron, the next thing you know nanay naghimo pareha nimong account, imong pictures ipangbutang adto, and then murabag yun ang binaon gid ba? So muna abtikay lang yun. Even ang account ni Donald Trump when he was still president, papasa ko sa Instagram ba to? Ito na pita sa Twitter. No, ang iyahasad to, it was a move by the organization because I think that time he was already calling for kanabang action na ba nga, manggubot na ba. So the platform itself, in that case Twitter, has the right to ban you or suspend you for a while kung makadaot na imuhang mga pang-awhag mo, yung manglayat ang tanan sa kuan. O so cannot be na safety na. But kanang imong gipasabot ng mga troll farms, organisado kaayo, maunang makaingon sa dangban nga ay troll farm kay organized kaayo niya, paspas kay response ba. Taghan na mo. Yes. Kita makasabot ng benta ba? Yes, anyway, hopefully ang mga tao makasupo na sa Indiana, pero ang nakaraot ng Indiana kay naamoy madasad, although kadaghanan yun panutang if you're really a supporter of one candidate na mabibag yung ka, pakpak yung ka 1 million times. Oo. Pero og di ka sa pikas, isa ka mutuo kung dauton pagayon mo ang tao. But kanang in between, kanang burag, wa pa kay ka-reside, muni ko yaw kayo nga madani ng mga information o sa mga troll farms. Ita. Okay, di atay gamayng nagkuhang ko ng doktor, cons o nurse ang atuang Cebu City government para sa vaccination area. Kita create vaccination area niya, kuwang mo rin ang doktor ng mga nurses. Tagharap magkukunong iablihan ng mga vaccination sites. Kung Sir Dave Tumulak, itahasan ni Mayor Dato Labella sa pag-monitor sa vaccination rollout sa syudad. Nagkanayon nga napunan ko na usab ang vaccination site
umaniable na itong Lunes sa Buntag, ang ganghaan sa Ayala Center, Cebu, kung kininihimutang sa South Entrance Zone sa Uniqlo. Ang ako abanini, sige tag-able, kaya aron maka-accommodate itong daghang mga gusto magpa-vaccine. Pero, watay klarong mo servisyo, way doktor o nurses, sa na itong kalaki. Kunya, ang akong kuan mo kunini kay I think because of the bad news about frontliners, doctors and nurses for that matter, na murag dugan sunduhan ka na ito, murag mutingkag sandungan sa mga tao na gusto tang musul sa pagdoktor o nurse aron pagtabang nining maong mga vaccinees, no? Kay naamang goy mga balita ang ngayon yan. So, unta karon kinahanglan kung galing daghan na kay mga vaccination sites diha kinahanglan ng dugang doktor ug nurses pero kuwang mo man lagi yung kuwang kuno ang atong mga nurses ug doctors. So, in that case dili na to i-operate ng uban, di ba kon? Okay, so napabot pa na gamay na kayo, pwede na one more short lang. Okay. Kiring di amang gingon nga ang tangtangong kuno sa listahan gikan sa naka-enroll sa Cebu Province grants intended for tertiary students con GP gifts. Ang mga tinunan nga magtunga sa private na tunghaan kay bawo kini ni Bukal Christopher Baricuatro. Ang pag-amendar sa CP Gifts Ordinance na aprobahan atol sa sesyon sa Hulyo 12, matol ni Baricuatro nasubay sa gipasar nga ordinansa sa 2020 nakalatid nga ang maka-benepisyo alang sa scholarship kadtong labing nagkinahanglan. And one of the main reasons is ang anaa sa ordinance is their parents should have an annual income of not more than 200,000 pesos. So, usapon na sa amo ang yunahuna na ang tabangan sa CP Gift Scholarship kadto nga naglisod mato ni Baricuatro. Ang among giunahuna na if ang bata nag-eskwela sa private institutions which is not free, mubayad sila og tuition. Unya ang saligan nila ang 10,000 per sem sa province sa CP Gifts. So basin maglisod sila guman silang kurso kay naa na po mga scholars nga nagkuha nursing, mga bugat nga kurso. So huna namo nga if makuha ka namo sa first year, di na ka mo padayon usik na kayo matod ni Baricuatro. So mo na nga dunay kwan ilang giusab ang ilaha nga CP Gifts. Kay tingalig dili makapadayon kung galing sa private schools ka mutungha. Nagdawat ka lang 10,000 per semester na mo'y ayuda sa CP Gifts sa province of Cebu. Cons, manati panahon? Yes, ato ipadangat ang gianda ni Tatay Dodong ani ang pulong kinabuhi. Ang pulong mo ang diwag sa galang ko. Unya mingon si Pedro, Ginoo, among gibiyahan ang tanan o misunod kami kanimo. Unsay among mapabot. Kini atong mabasa diha sa Mateo 19:27. Igsoon, unsa may nahimo nimong sakripisyo sa kinabuhi tungod sa imong pagtuon ni Hesus. Bisan sa atong pagkamakasasala, kita nakahimo og sakripisyo sa ginagmay o dinagko ng mga pamagi. Pananglit, may usa ka butang nga imong paborito apan imong gihatag sa nagkinanglan nini. Dili ba kini usa ka sakripisyo? May mga tao nga buutan kayo ngadto sa mga pobre ug manggihatagon kayo sa uban. Kini usa ka matang nga sakripisyo. Ang mga ginikanan naghimog dako kayo sakripisyo alang sa ilang mga anak. Ingon man, may mga anak usab nga nagsakripisyo sa pagatiman sa ilang masakiton nga ginikanan. Ang tubag sa pangutana ni Pedro ngadto kang Hesus
Kunoon siya atong mapaabot sa mga sakripisyo nga atong nabuhat, mao kini. Diya sa Galatia 6:9 nagingon, busa dili kita magtinapulan sa pagbuhat og maayo. Kay kung magpadayon kita, wabot ang panahon nga makani kita sa mga bunga nini. Maigsoon, mao kini ang pulong nga maghatag og giya kanato nini karong adlaw. Pagampo kita sa ngalan sa Ama, sa Anak, sa Espiritu Santo. Nang itong Amahan, salamat kay imo kaming gitudloan nining maong kamaturan bahin sa pagsakripisyo. Dili sayon ang paghimo nini ug mabuhat lang namo kini pinagi sa imong grasya. Among pagayon kanimo nga ihatag nimo kanamo kanang imong grasya. Amen. Sa Ama, sa Anak, sa Espiritu Santo. Ang pulong mo, ang diwag sa garang ko. Pulong kinabuhi ni Tatay Dodong Limshua may nagtapos sa atong tulumanon. Mga pasalamat sa COY ug sa Philippine Airlines. Thank you very much, Archbishop Jose Palma, na naidayan ng Tatay Dodong Limshua. Thank you, Sir Dennis Tabar. Salamat. Atong mga kaubanan sa TOC, Sir Robert, Miss Inday, Miss Joanne sa newsroom, Sir Michael, Sir Del, Sir Raymond, Sir Bruce, ug diri sa studio si Ferdy. Ako si Malu Inocando Tabar. Ako sa Usmani de Los Santos Pabacao. Hello Cebu, Maayong Buntag Pinoy. God bless. Bye. Hello Cebu, maayong buntag. Yaksunta ang kahayag nga nagsulti sa matuod, nadagan sa anghit tapo. Usa ka pagtuo, usa ka tingog.